Good morning guys. Karon magdungag karon guys kay ting labay man log basura guys. So, maray magsayo og dungag. Okay, tara. Bye. Hello. Good morning, good afternoon, good evening. Kung saan ka sa mundo, good morning, good evening sa lahat ng karon guys, magkuhan ko guys init again also. Nag-init ko guys. Labaw po na. Init taog init guys. Kay karon momento na ato init ta. Tukbasa ta. Kay para kuan guys. Karon guys, magmumugta og ininit. Napoy tubig guys, dili init tanan. Lalo kay pwede lang yan, daghan nagpatong sa hakot. Tunak ko. Bye. Bye. At tunak ko. Balik sa ko balik. Bag-o? Bag-o pa siya. Kuha na tanan. Isa mo po na. Isa mo na. Ano ang ganit ko no? Ano tayo? Sige siya katarapon. Ay, oo. Kung anak ni ganang sa pana, kung na ay ilang negosyo. Masih. May na ito. May itong sulod anak mo ba? Hatag anong luto ka na eh? Oo. Sige. Las nani. Ako lang tigaw magkadi-December. Hatag mo ko sa mga bata. Ako lang umitangan inyo. Ano ba lang ito? Dalahan. Uwi ako ang asahon ng bahala pag napila lang ako dan po. Sa. Kana ra gyud ay problema na wa di ko muukay na ni kada busy jud kus kaang. Busy jud akong life sa kaang ni. Tinuod lang na. Ay lang ba no? Tangan lang mo sudan mo. Oo. Tako na si nanay mga saan. Nabisi man akong life pot. Oo. Pot, may siguro bahala ka na sa ninaas. Kasi kagtamnan na pot niya. Nangin sila kung pot, gani no? Pat, manggod ako matanggalan ng unalo, katawan din itong lumod. Nawaado roon. Ha?
lawas ako. Nasa gusto ilawom. I-vlog na po kung din ron. Ano. Wa pod tora dito. Oh, tanaw ra. Oh, naadi ay ka. Ang sud ana. Aning Wala mo nga. Dadak na karito. okay. Wah, Ito na po nahipot yung pantalon. Bakit ba itong pantalon? sus yun. Bilang. Katagaling ka ng half sleep na kwan. May asam na ito, no? Ako ba itong gilaan ito? Oh, gitaguan ba yato ni nanay. Ingan tara sila. Ay, saba. Bahala siya diya. Basta kakuha ko. Problema ano rin yung mga taklong ang Ulit na ko, guys. Pero ito sa ako sa Pikas Kanto, guys. Ari ko sa Pikas Kanto nga magtanaw sa maga kung na ay magamit pa kuhaon na ho, guys. Sino ba to? Ay, ka na lang bag. Aho. Balik ko kay na ay nagda. Guys. Balik ko dari, guys. Oo. Gilabot babae. Ano? Then, Ha? ano na ako gawak gihapon? Oo, lamang. May mga mo diyan. Gihapon. Oo. Tadlay. May laki. Mayan. Dako ay silokin. Yes. Sa iro man na. Italit na ko sa kong ibig. Oo. Ako na siyang hitan. Oo. Pwede na. Lopya. Ano man to? Bitbitan na, uy. Guys, ato ko sa Pikas na kalye, guys. Kung naa pa ba dito, guys, na makuha.
Ngari na po ko guys. Sa Parkas Kelly. Ay, na-dispenser. Mag-ads ina. Ay, dispenser guys, oh. Sayang nga guys. Sayang ang dispenser guys. Sayang, dispenser. Okay pa siguro ni guys. Bano yung dispenser. Okay pa siguro ng dispenser guys, oh. Sayang. Nakatuwang-wang ra guys ang dispenser. Sayang guys, kay nakatuwang-wang ra ang dispenser guys. O daara guys. Nara guys ang dispenser guys. Oh. Nara oh, gilabay ra guys. Sayang ang dispenser guys, gilabay ra. Parang bag-o pa man siya guys. Gi-arrestan ra siguro ni guys. Sayang ang dispenser guys, oh. Oh. Gilabay ra guys. Sayang ang dispenser guys. Gilabay. Sayang ang dispenser. Nagilabay ra. Mutpod lamang kung okay pa to bang dispenser ni itong gilabay.
Bye! Tapuso na ning ahong vlog, guys. Thank you, guys. Yan, guys, ang airplane. So, wa na. Ito na yung tugdong na to, guys. Sa kaan. Kaya di ate. Kana. Sama na. Guba na to siya, tong truck. Nga naman. Ay, gabi-gabi. Adlaw. Gabi-gabi. Adlaw-adlaw. Saya si Mayang, wa man si Mayang. Uli na. Naidaghang ko ano. Unlan. Ahong gusto, ahong gusto ka truck. Bawo bang kung hipo sa kung hinubuan sila na nakatuig mo na sa kumpay po sa trahi di bulda iatay na lang yung kinabuhian. Magpakasal otro. Iatay. Ano sa man nani oh? Gabi-gabi. Adlaw-adlaw. Butang bumitan. Ako na trahi din. Walang trahi ba? Asa trahe? Para sa kasal mo. Asa man? Naraw. Ay katong dire ka nang maigojod? Siguro. Panggojod? Di pwede na ni? Ano lang yung labay dia? Wa anay. Isa man ka. Truck galing. Adi ko. Kanang sulod sa nang green nga naibulak nga bamba sa mana. Unlan. Unlan gihapon siguro na. Ay sakwa na ni. Kana galing maglingkod ra nga maglapag. Mugali ng ingkuran mo na pala naroy uso no. Oh, kana. Kanang maglapag si nga ingkudan. Kanang tutod ba ya sila? Ambot? Ay, mau gihapon to ang naglabay? Ni? Mau gihapon to ang naglabay? Nahapin niya sa kwan niya. Shit. Hindi lagi, hindi. Bye guys, thank you sa pag-subaybay sa aking channel, YouTube channel. Bye-bye.